Nalunod? Oo. Hindi nalunod. Hindi sugat lang kuya. Nakita ni kuya oh. Ikaw nakakita. Siya nakakita oh. Sino? Si kuya ini niya. Nahuba. Bata ko. Ah. Hindi. Hey! Lagay mo, Loy. Parang kang lagay. Dali lang kuya na kuya. Ano? Kuya, salamat din nakita mo. Basa ko. Sige lang kuya, kay hadiyo. Ah. Masak dyan na eh! Kuha na niyo pa kade. Ayun na silang jacket! Dala na kaya tao! Pati. Loy, wala Loy. Sige, pati. Wala Loy. Bato na niyo dito. Kuya na bibe. Kuya na. Kuya na. Kagaina pa ka mo da? Kagaina pa ka mo? Kuya na. Kuya na bibi kada na si mama o kag si papa. Kuya na kaya da na si mama. Kanina pa ka mo da bibi? Kamu lang ano robot? Opo po yun, nabibig. Ay, kanina pa yun nababad. Grabe nan... Alay pa. Ano ba? Alay pa. Uwi. Dili kuya oh. Didik ka. Ah, budos. May sakit nga ni. May sakit. Di. Kana dili bebe, kana de. Kana. Dukok. Ate, dili ka na kay mainit. Didik ka na. Ate, ano rin na lang ayos siya? Para mag-uyo ng saga. Kanina, kalisin na. Tagading ka mo. Tagading ka mo, ate. Ay, harayo. Ay, dili, mainom kang tubig. Mainom ikaw. Ikaw ate. Ora man akong kuan. Asan mo sa'yo? Ano? Mura. Sinipot ako. Sinipot, sa'yo mo ko inabot? Ah, sa'yo mo? Hindi ka mo. Kana ini. Sa'yo mo? Uy, nabibig. Nano ka mo na oras sa lunod? Maliwan ikaw. Maliwan.